Ang Ginoo manak maanawsap kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkasunod adlaw ang mga tao nga nagpabilin sa tabuk sa lanaw nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mosakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nagikan na silara. Hinuon didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tao mikaon sa paan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabuk sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanusa ka pa mahiabot dinhi? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaunman kamo sa pan ug nangabusog ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya, unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi natong tanan. Maigsuon, diyan nakita karon sa ikapitong adlaw sa tuwang nobina sa atong mahal nga patron, Senior San Jose. Ang tema nandun ining kapitong adlaw mao ang Saint Joseph, Hope of Priests and Religious. Paglaom nga diin maoy makapahatod nato ngadto sa pagka matinud-anon diha sa ato ang bukasyon. Niadtong World Day of Prayer for Vocation tuig 2021, si late Pope Francis mihatag sa iyang mensahe o iyang gi-highlight ang kinabuhi ni San Jose, ang commitment ni San Jose ngadto sa kabubuton o sa plano sa Dios. He emphasizes that Saint Joseph's life was marked by fidelity, service, and following God's dreams. Ang ato ang bukasyon matag usa makaigsunan, mapari, mapuyo pagkareliyoso nga kinabuhi, magminyo o magpabilin ka nga ulay hangtod sa hangtod. Mao kini ang ato ang tubag sa tawag sa Dios. Og way laing tumong og tuyo ang Ginoo sa pagtawag nato pagpili sa maong bukasyon, maura gyud nga kita mahimong malipayon. Malipayon nga kita mga lagad diha sa ato ang mga kaigsuunan nga ato ang gisilbihan, mapari man o malayko. Nga diha sa atong kinabuhi, matagamtam ngadto sa mga tao nga atong gialagaran,
ang paghigugma o pagmahal sa Dios. Sa kinabuhi sa pagkapari, sa ordinasyon sa pagkapari, tumang kalipay ang bation kanang panahon nga ikaw ordinahan. 7 may kabuok giordinahan 2007 kami may katapusang giordinahan ni late Cardinal Vidal nga kaluoy sa Dios hangtod karon 7 lang gihapon mi. Inig-ordina nimo hangtod yun na sa panahon nga imong kantamisa dito sa imuhang lungsod. Ang imong bation mura ka gibayaw. Ang tanang tao puros magtanaw nimo, puros nakasmile. Inigadto sa imong lungsod, inigkantamisa nimo, tanang tao halos tanan mo angkon imong paryente. Pero iniglabay sa pila ka mga buwan na, masay na kaog parokya nga ikaw na magsugod ng kalaay. Ayaw lay, buotan nas lalay. Igadto sa parokya, ikaw na lang usa. Gikan sa asin, bitsin, ikay maghuna-huna inigpalit. Maabot ang panahon, ay mong tanang mga parokyano, na may tanan nga di na mo dawat nimo. Na mga himantayon, na mga libakira, iapil kas chismis ang pari. Moabot ang panahon, magmasakit ka, wadyo kay masangpit. Labi nagmukato lang imong buko-buko, mangita lang yung kag haligi, iid-id imong buko-buko, kaya wa magimukaot. O diha moabot ang laay, mangutana dayon ka, unsa kahag nangasawa pa ko? O na ako'y anak unta nga masugo o musangpit. Mao nay laay sa pari. Labi na gyud ka nang inig panahon sa Christmas o New Year, ikan lay usas kumbinto. Kay ang imuhang tanang mga bata-bata sa kumbinto na may pamilya, manguli, ikaw lang taon dito, diha ang laay. Sukad, pagsud nako sa seminaryo, tulos akong mga profesor, mga pari, gikaloyan sa Ginoo, nangaminyo. Tulo ka buok. May to sila kay ang ilang naminyuan mga nurse man. May muatiman ning nurse. Laay kay og laayon ang atoa dayong pangitaon mahawas mantas kalaay. Mangita tag lingaw ug unsay makalipay. Sa kinabuhi pod sa minyo, sus ka nang inig kasal, mura po gibayaw ang imong pagbati. Excited yun na, oy. Gikan pas preparasyon, unsay isulob, kinsay i-appeal sa entourage nimo, kinsay, apan inig kahuman sa kasal, magkwinta-kwinta na mo kay naanay, bayran ng utang pa, wana, magsugod na. Samot pag yun nga nakapuyo si mong ugangan, tanan ni mong lihok, gibantayan, magkaanak na, trabaho, ang pangita, usahay, lisod, moabot ang panahon nga mga bata, masakit, sus. O niya, inigmata nimo kada buntag, mauray pong naong nga, maurang yaw-yawa, wala, abot ng laay. Kay gilaay naman, maabot din sa nahuna, unsa kahang akong ex pa mo akong naminyuan?
ako kang pangumustahon, no? Kumusta naman ka diha? Wan nakakaon na ka? O diha nagsugod, pila ka buok kaha kaminyoon nga nangabungkag. Mga kaigsunan, sa kinabuhi ni Senyor San Jose, dili mampod sa tanang panahon nga nahimong hayahay og haruhay ang iyang kinabuhi. Daghan pong higayon nga diin diha nga ato ang nakita nga daghang panahon nga gibati po to siya kalaay sa iyang kinabuhi. Katulandaan nga naghuna-huna na siya nga buwagan ni Maria kay di gud mabdos guni. Nga di guni ako Apan gipasabot siya sa anghel. Mao nga pagmata niya gipangasawa dayon niya si Maria. Sa dihapon nga iyahang nangadto sila sa Ehipto, gilikay si Maria o ang bata sa kabangis ni Hari Herodes. Matod pa sa mga nagtuon sa Biblia, makaigsunan, ang ilahang pagpanaw diserto, mao nga manglakaw sila gabi, di pwedeng buntag, init kaayo. Ini gabi, tugnaw, ngit-ngit pagyod. Pagpanganak ni Maria, way ingon nga gipahimutang daan og nindot nga panganakan. Diha pagyod sa pasungan, pahuwayanan og mananap. Nailahi na sigurong baho dito. Pero dito si San Jose, gikuyugan si Maria o ang batang Hesus. O sa katapusan, ang ato ang makita sa Biblia nga naay partisipasyon si San Jose kadtong namista sila nga nagpanawa si Hesus. Ang mga Hudiyo di ay og magmista kinahanglan grupo. Kay aron paglikay kung naay sa dalan inig panglakaw naay mga rebelde or naay mga daotang tao. Mao na kung grupo mamista aligri, manlakaw sila pila ka kilometro. Pag uli nila, wa man day makuyog si Hesus sa panon. Mao to'y katapusan nga ato ang makita ang partisipasyon ni San Jose nga nangita kang Hesus. Kining tanan sa iyang kinabuhi makaigsuonan. Diha sa kinabuhi ni San Jose, nangita po to siya og kasulbaran sa iyang kalaay, sa iyang pagkaama-ama o sa iyang pagsugot sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Pero wa niya pangitaa ngadto sa ubang butang. Wa niya pangitaa ngadto sa ubang tao. Kundili gipangita niya kun unsay makalipay kaniya, kundili ang tinubdan sa iyang bukasyon nga naghatag kaniya nga diin mihatag siya commitment nga pagtubag niya sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Umaw ka na ang atong mahimo karong pamalandong. Kita karon sayod nga napoy panahon nga laayon pod ta. O gilaay na pod ta sa ato ang bukasyon. Ayaw kabalaka. Sangpit kamo o sangpit kita kang Senyor San Jose nga sama kaniya nga maghatag og dakong paglaom, nga magpabilin kitang matinud-anon diha sa atong panaad, sa atong bukasyon, sa ato ang kinabuhi. Gani, si Senyor San Jose, sa katapusan sa iyang kinabuhi, nahimo siyang patron sa bulahan og malipayon nga kamatayon. Malipayon nga kamatayon.
May nomdom ko na sign ko sa karkar na'y namatay nga membro sa LGBTQ+. Ang iyang balay naara sa poblasyon sa karkar, pero naabot sa simbahan 3 ka oras ang iyang pateng lawas. Kaya manggibilin sa buhi pa nga kinahanglan ang tanan nga muhatod malipayon. Wa gyoy maghilak. Mao to nga gikan siyang balay, ang tanan tao naglinya. Bisag duol ra ang simbahan, pudugay kay naabot, kay ngano man gipatukaran man. Hala bira ikid-ikid chacha, makagana ikid-ikid chacha, iniktin pa ikid-ikid chacha, hala bira. Muabantig duha ni muatras og usa di pagkadugay naabot sa simbahan. Mao bani ang hulagway nga magmalipayon kita sa katapusan sa atong kinabuhi? Dili. Ang matinud-anon nga makahatag nato og tinud-anay nga kalipay sama ni Senyor San Jose nga diin kadto, nga diin nagpabilin, nga nagsunod og nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios. Senyor San Jose, iampo mo kami. Manindo kitang tanan.